Hi guys, mayong gabi mga unta. Ang akong sudan karon ay paksiw na kuan galunggong. Nagkaon na ba mo? Unsa inyong sudan? So magkinamot ta karon kay lami magkinamot. Lami kayo. Kalami tapos ning kamatis Ganahan magugo sa paksiw na ginabutangan og kamatis. Depende na sa inyo kung unsay paksiw ang gusto ninyo lutoon. Lami man jud magkinamot ba? Kasi pag imong kamoton, kuan jud as in mahawa nimo ang mga tunok ba na kuan. Unsa gay na? Mga tunok. Na good tunok. Basta tunok. Sabi ninyo, hilig dun ako og paksiw. Bisag unsang paksiwa. Paksiw na bangus. Basta paksiw na tilapia. Bisag unsang paksiw. Unya tugnaw karon kay kuan man. Ulan-ulan. Nag-ulan sa gawas. At syempre, gibutangan akong sili. Kakita ba mo aning sili? Anak, gamay kay na sili. Sabi na ko si ate diha na nag-abot. Hinahina lang sa pagkaon og isda kay basig matunok ka ba? Oo. Lisod ba ya matunok? Sakit ka ay matunok, oy. Kay naman gud mga kuan ba? Anya hilig ko sa ulo. Siyempre bisag unsang ulo ganahan jud ko. Lamit man jud ka na. Nya ganahan ko sa mata sa ulo. Ni mata. Hilig ko sa iyang mata. Ayan. Anya na pa day ko giluto gani haliog. Puro liog lang siya ha, tanawa. Liog sa manok. Yan. O, diba? Gibutangan ako siya kuan. Sili, para gusto man gud ako spicy. Mahilig ko sa halang-halang. Puro na siya liog. Lamig kaayo. Ayan. Kaon na mo.